Kumusta kamong tanan? Hinaot pa unta nga ang Ginoo mag-auban kaninyong tanan. Belated Merry Christmas and a Happy New Year. Hinaot pa unta nga kining tuiga ang Ginoo kanunay nga mag-auban kaninyong tanan. So sa walay paglangay-langay sa usang leksyon nato, sa usang semana, atong gitun-an unsa man ang Pasko, unsa may pinaka-importante sa Pasko. Atong gitun-an nga maayo usab nga mag-celebrar, adunay kaon, adunay kantahan, apan ang dili gyud nato malimtan nga ang Ginoo nahimong tawo ug nagpakamatay sa atong sala. So, mao to'y pinaka-importante. Apan karon mubalik kita sa atong leksyon nga sinulat ni Dr. Luke, ni Lucas. Sa ang Lucas atong makita sa New Testament, sa Matthew, Marcos, Lucas. O atong i-review sa kapitulo 13 sa Lucas. Daghang kitang gitun-an didto apan adunay usa ka butang nga mag-remind ako kanatong tanan. Og kini importante kay ni sa versikulo 23 kay kini kadaghanang daghang mga tawo miingon nga daghang dalan paingon sa langit. Ang akong giingon nga daghang dalan usab paingon sa pinaka perfecto nga judge nga kitang tanan makakita sa judge nga dili magkasayop nga siya ang muhatag og sentensya kanato. So maunay akong nahibawan. Apan atong tan-awon kung unsa may isulti ni sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 23 sa Lucas kapitulo 13. Unya may usa ka tawo nga nangutana ni Jesus, "Sir, diyutay ra ba ang maluwas?" Si Jesus mitubag, "Diyutay ra ba ang maluwas?" Si Jesus mitubag sa 24, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan," mingi Jesus, "daghan ang musulay apan dili makasulod." Kita karon mga tawhana, kita karon daghan ang atong himuon nga musulay kita. Motabang kita, maayong tao, siging musimba. Unsa pa ng uban din magpamembro sa ka relihiyon. So, daghang musulay. Apan mingon si Jesus, diyutay lang ang makasulod sa langit. O kita mo ato karon sa kapitulo 14 atong ipadayon ang atong leksyon sa kapitulo 14. Ang background ani, si Jesus mga usa na siguro kasimana na lang, usa o duha kasimana na lang nga si Jesus ilansang sa cross. So nagpaduol na siya didto sa Jerusalem. Kay didto man siya ilansang sa cross. Apan for the meantime, dito sa mga dugol-dugol nga lungsod nagtudlo siya. So usa ni sa sitwasyon karon. Dito siya giimbita siya sa usa ka Fariseo nga mangaon. Sugdan nato sa versikulo 1. Usa niya na kaadlong ipapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Fariseo aron mukaon o gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Kay bulo kita adlong ipapahulay, Sabado sa ilahang panahon importante kay ni ang Sabado. O kinsa man ning Pariseo, kini sila ang mga sikat nga mga reliyosong tao didto sa ilang country. O bisan pa nga mga kritik ni sila ni Jesus, kontra nila si Jesus, apan kung imbitahon si Jesus sa pagkaon mo adto gyapon siya. Wala siya ipagdumot. Versikulo 2, unya diay tawo nga ang mga bitiis o mga bukton ng hupong nga miduol kang Hesus. So diri sa moa edema
ang imong body mag-retain of water, mag-retain og tubig, so manghupong ka. Seryoso ning sakit o sakit kaayo ni. So kini sigurong tawhana nag-antos sa ilang kinabuhi. Kay sakit kaayo ni, miduol ni Hesus. Versikulo 3, nangutana si Hesus sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo, itugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlaw igpapahulay? Simpleng pangutana. Ngano mang nangutana man si Hesus niini? Kay sa unang panahon nahibalo si Hesus nga kining mga tawhana mas importante ang ilang oral tradition kaysa pulong sa Ginoo. Ang tradisyon nila nga nahimo sa pipila ka gatos ka tuig mas importante kaysa paghigugma. Ang atong Ginoong Kristo mituog miingon nga mas importante nga higugmaon nimo ang Ginoo ug higugmaon ang imong isikatawo. So mo supersede ang gugma kaysa balaod sa tao. Wala ko kay balog unsay tradisyon ninyo nga inyo sigurong paglantaw mas importante kini kaysa pulong sa Ginoo. Apan ang atong Ginoong Kristo nagtudlo nga mas importante nga kita maluluyon, matinabangon, mahigugmaon kaysa pagsunod sa balaod sa simbahan. Kay kini balaod linis mga tao ang gihimo nila sa adlaw igpapahulay. Versikulo 4, sa pagpangutana ni Jesus kung itugot ba? Apan wala sila mutubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao o giayo o gipalakaw. Gitudloan ni Jesus kining mga tawhana, kining mga relihiyoso, nga mas importanteng mutabang ka kaysa imong mga tradisyon. Versikulo 5, unya miingon si Jesus kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlaw igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? So, ang logic ni Jesus, mas importante nga imong salbahon dayon, imong tabangan, kaysa imong obserbahan kung unsay dili maayo sa anong papahulay. Wala sila ikatubag ni ini. Apan sila wala makatubag sa iyang pangutana, versikulo 7. So sa dinhang kay giimbita man si Jesus niining importante kaayo nga panihapon or nga panihapon sa daghang mga tawo. O si Jesus nag-obserbar unsa man siguy mga gihimo nila. Namatigdan ni Jesus sa versikulo 7 nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Unsa may nahitabuan kita magtuon kita og cultural background. Kini wala ni sa atong mga Filipino, wala usab ni sa among nasyon diri sa Canada nga kung adunay party, adunay kasal or unsa nay dako kayong kumbira nga ang pinaka-importante nimong bisita, ang pinakasikat nga bisita, ang lamisa duol nimo. Ang dili kaayo sikat tuwa sa likod. Mao ni ilang tradisyon sa ilang panahon. So sa may gisulti ni Jesus, so mao ni ang nakita nga adunay mga tao nga ila pagsulod nila sa balay miadto din sila sa lamisa sa unahan duol sa nag-imbita. O nag-advise ang atong Ginoong Kristo sa usa ka istorya, versikulo 8. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo. So ang buting ipasabot, ang pag-estimate nimo sa imong kaugalingon, ayaw kay pataas ayaw kayo mo na giingon nga ayaw kayo pagpasikat, ayaw kayo paghangin or hambugiro sa imong paglantaw sa imong kaugalingon nga ikaw importante nga moadto dayon ka dito sa lamesa.
apan unsa may tabo, miingon si Jesus. Kung ang paglantaw sa nag-imbita nimo, dili ka importante niya. Tuad ka sa likod sa lamisa, papahawaon ka niya. Kay kung ang iyang importante nga amigo, iyang ibutang didto. So, maulawan ka. So, mao na giingon ni Jesus nga ang atong mahibaon karon nga ang imong estimate sa imong kagalingon, magpaubos ka. Ayaw kayo paglantaw nga ikaw importante kaayo. Kay usay kitang tanan magkasayop kita. Bisan ako magkasayop ko nini. Usay maglantaw kita nga kita importante. Tungod kay naka-eskwela ka sa university, tungod kay naa kay dakong position, o you are somebody in the town, or sikat ka gusto, mo na usahay magkasayop ta ni ana. Usahay usab ako magkasayop ko, dili ko mo musulti ko tinuod nga ako usab na naigo sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Kitang tanan maigo sa giingon niya. Kay usahay ang pagpaubos wala nato. So miingon si Jesus nga mas importante nga mapainobsanon ka kaysa mapahitason nga ang imong paglantaw sa imong kaugalingon taas ka kaayo. Kinsa may atong best example nga mapainobsanon kaayo. Si San Pablo, gasulat siya sa simbahan sa Pilipos. O kay siguro iyang nakita nga kinahanglan kining mga bagong Kristiyanos iyang tudluan ko og unsa ang tinuod nga mapainobsanon. Kinsa gyud atong example nga papainobsanon. Akong basahon sa Filipos kapitulo 2 versikulo 5. Mao ni giingon ni Jesus sa sulat niya dito sa mga simbahan sa Filipos, sa mga Kristiyanos dito. Versikulo 5. Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. So miingon siya nga at atong batunan ang kini ay ni Jesus, ang iyang huna-huna. Batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. So gusto niya nga kopyahon nato ang atong Ginoong Jesucristo. Unsa may giingon niya? Mingon siya bisan siya Dios. So bisan si Jesus Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios nga equal siya sa Ginoo bisan siya Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tao. Remember, natawo siya sa pasungan lamang. Versikulo 8, nagpaubos siya o nagmasinungtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa cross. So nagpaubos siya. Si Jesus ang atong pinaka-example, miingon si Kristo, atong nang ibutang sa atong huna-huna. Ang mapainobsanon. O mag-continue kita. Tungod kay si Jesus nagpaubos. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta o pasidunggan sa ngalan ni Hesus. So miingon ang Ginoo nga kinahanglan mangluhod kitang tanan sa atong Ginoong Jesucristo. O ang tanan magsangyaw nga si Jesus Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios. So si Jesus ang atong pinaka-example nga mapainobsanon bisan siya Ginoo, apan wala siya nagpa-equal sa Ginoo, kundili
nagpahimo siyang tao, unsay kinaaya dinhi sa mga tao, unsay iyang gihimo hangtod nga miadto siya sa cross sa Kalbaryo. Siya ang atong pinaka-example nga kita mapainobsanon. Mubalik kita sa Lucas kapitulo 14. So, apan, miingon siya, si Jesus, apan kung dapiton ka, adto hinuon ngadto sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo moduol ug moingon, higala, balhin diri, o sa pasidunggang dapit, sa ingon ni ana, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. So mas maayo di ay nga magpainobsanon ka. Kay ang ubang tao naglantaw kaniyo nga mas importante ka kaysa kanila. Dili nga ikaw mo lantaw sa imong kaugalingon nga ikaw importante. Miingon si Jesus diri, kay kadtong bantayan nato ning gitulo ni Jesus. Kay kadtong magpataas ipaubos, o ang magpaubos ipataas. So, importante kaayo ning prinsipyo ha. Kung kinsa katong magpataas, ipaubos sa Ginoo. O ang magpaubos ipataas. Bisan sa atong pagtuon karon, bisag usaray atong makuha niini. Kining giingon ni Jesus nga ipaubos og ang kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Tingali aduna kamoy silingan, aduna kamoy kaila nga mapahitason kaayo. Or wala ko kabalo kung mapahitason ba kamo? Apan kining giingon ni Jesus, importante kaayo nga atong sundon. Kung kita mo angkon nga kita sumusunod ni Jesus, kanang mapainobsanon, importante kayo. Dili dia importante ni Jesus nga ikaw hangin or ikaw hambugiro gusto. Kang Jesus wala na sa isip. Dini sa kalibutan sa mga tao, mao na paglantaw. Versikulo 12. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. So, dinagyapon ni sa kananan. So, nagtudlo si Jesus nga mapainobsanon ka o nagtudlo na po siya laing gitudlo diri. Iyang giingnan katong gaimbita niya. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, o ang mga buta. Ngano man ang giyon ni Jesus? Kay sa unang panahon, parihag yapon sa ato siguro karon na kung aduna kitay party, atong imbitahon kadtong mga sikat sa atong lungsod. Kadtong mga haring gangis sa atong lungsod. Mga kinsa tang mga sikat sa atong lungsod, ato to silang imbitahon aron mukaon sa atong party mo adto. Ngano man siguro usahay sumo na atong tradisyon, mo na itong kultura. Kadaghanan dili nato imbitahon ang mga pobre, ang mga sinalikway sa katilingban. Ngano man siguro ang unang obserbasyon nako nga atong imbitahon sila aron usab nga kita imbitahon sa ilang party. Nga makita sa uban nga ang iyang mga bisita mga sikat. Buti pa sa gusto usab nga kita magpasikat. Gusto kitang mupakaon nila aron nga naa kitay makuha nila. Murala ni siya og gusto kang mutabang aron nga sila makatabang nimo. Usahay gusto natong imbitahon sila
Usahay mahimo natong kumpare kay kung ang atong anak o uban mangitag trabaho, makatabang sila. So aduna di ay vested interest nga ato silang imbitahon. Kay naatay makuha. Apan unsa may makuha nato kung imbitahon itong mga pobre? Mao na giingon ni Hesus nga imbitahon nimo usab katong mga sinilikwes katilingban. Ambot kay ngano sa unang panahon daghang mga bakul, mga buta, mayon sila mao toy imbitahon nimo. Ngano man siguro nga imbitahon man nato to sila. Ako usab siguro nagkasayop ko ani nga ang imbitahon nako kung adunay party, diri sa mua ang imbitahon namo kadaghanan katong membro namo sa pamilya namo o ang akong mga supporters o usay akong mga amigo sa tennis. Talag sarap kong makaimbita og mga pobre dinhi sa among lugar. Dinhi kadaghanan sa mga pobre mga native tungod sa political decisions sa unang panahon, kadaghanan nila mga ubos kayo sila. Kadaghanan sa atua dili imbitahon to sila. So guilty usab ko, nagkasayop usab ako nga dili nako sila imbitahon. Wala po ko kay kailan nila. But anyways, so kitang tanan nagkasayop kita. Gusto natong imbitahon katong mga paryente, mga duol sa luwag kay basog pasin og usab sila makatabang. Versikulo 13 atong balikon. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, o ang mga buta. 14. Og mabulahan ka, kay dili man sila makabalus kanimo. Mao din ay pinaka-reason nga giingon sa atong Ginoong ni Jesus. Sila ang bitahon nimo, kay dili sila makabalus. So nakita ni Jesus di ay nga ato silang giimbita tungod kay magbalos usab sila. That is a wrong principle as a believer in Christ. Nga aduna day makuha para makabalos sila, para imbitahon po ka. Mingon siya 14, og mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios inig kabanhaw sa mga matarong. So, mabalusan ka. Dili katong mga pobre, dili katong mga pia, mga bakol, kundi ang Ginoo ang mubalos kanimo. So, simple mga pangutana. Unsa may importante natong tanan nga ang tao dinhi sa kalibutan ang makabalus nimo o ang Ginoo? Unsa may imong desisyon? Mabalusan ka lang dinhi sa kalibutan. Ang kalipay nimo very short, temporaryo lang. Ang mobalos kanimo kinsa man kadtong mga mayor, konsehal lang or mga supervisor o kinsa ng mga sikat, apan mas maayo nga ang mobalos nimo ang Ginoo. So adunay pulong mabulahan ka kay dili sila makabalos kanimo. Mas bulahan di kita kung muhatag kita. Mas maayo nga kalimutan. Mas maayo ka na mga tao nga dili makabalos kanimo. So, this is a very good principle. 15. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini ug miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kananan sa didto sa gingharian sa Dios. O bulahan kadtong makatambong sa kini siya
kini sila mituo o kita usab mutuo nga adunay panahon, wala ko kahibalo, nga mobalik si Jesus ug iyang dalhon ang iyaha. O didto sa gingharian moingon nga adunay dakong kumbira, kauban ka sa Ginoo. Dili nato kauban katong sikat sa lungsod, apan kauban sa Ginoo. Nakahibalo ning tawhana. Versikulo 17, sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang, just a minute, 14, og mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Basalan ka sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Unsa may atong mapupo ni ini sa atong leksyon karon? Atong makita nga si Jesus mapainubsanon. Si Jesus mahigugmaon. Si Jesus gatudlo nato nga mas maayong mapainubsanon sa kinabuhi. Siya gali nagpainubsanon siya. Nga siya Ginoo apan nagpakatao siya aron nga magpakamatay kanatong tanan. O mas importante usab nga dili kita hangin o bagyong musulti. Importante usab nga kita sa paglantaw nato sa atong kaugalingon nga dili kita importante kayo. O nagtudlo usab si Jesus nga kung aduna kita imbitahon, kay balo ko nga kini counter culture nato. Kay kadaghanan kanato atong imbitahon katong mga inila sa katilingban. Kadaghanan nato siguro challenge ni sa inyo ang tanan ug sa ako usab nga ato usab nga hinumduman ang mga tao nga marginalized, mga tao nga dili inila sa katilingban. Kay kinsa may mubalos nato, dili ang mga tao, kundi ang Ginoo. Miingon si Jesus, bulahan sila. Gusto mo ba nga mabulahan? Gusto mo ba nga ang mga tao dinhi sa kalibutan mo imudayeg kanimo? Mohatag og blessing? O ang Ginoo ang mohatag og panalangin nimo? Mag-ampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghan salamat sa mga prinsipyo nga imong gitudlo kanamo karon. Hinaot po unta nga kini mabutang sa among kasing-kasing nga kami mabag-o, nga kami ang among interest nga bulahan kami kay ikaw ang mobalos kanamo, Lord. Hinaot po unta nga kami kung mutabang kami kini gikan sa among kasing-kasing dili tungod kay naami makuha. Lord, tudloa kami sa paghigugma sa isig katawo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Maayong bagong tuig kaninyong tanan. Hinaot po nga ang panalangin sa Ginoo mag-uuban kaninyo gihapon.